Ay, hello. Kumusta ka mo? Yan sabi niyo alagad si Kangin Antifon Morales. And then, may partner sabi na ko diri si Randy Tayat. Kumusta ka mo tanan? Importante na tumigal. Ang asap na gino, always say a prayer mga kaisun na ito. Mga pag-ampog panalangin nga ito labang magkagahom. Lord, thank you kay Lord sa imong gihata ka namang grasya. Mama Mary, thank you kay ninyo. Salamat kayo sa mga grasya ang inyong gihata ka namo. Matag adlaw. Ug ang kalinaw sa tibok kalibutan nga among ipangandoy. Thank you kay Lord. Salamat. Bueno, ang sa tampo ka naman itong atagan ng pagtagad ng pinadakin ni Jesus sa kalalaki. Nga nagpatago lang sa nga kulas kini gibawatan ng doa sa radyo ni Ray Arellano. Kaya sunan ang atong sender si Kulas. Kini akong problema bahay na sa kong asawa ba nga murag abusado kayo sa akong pagkatao-tao ng iyang himo ba. Murag abuso na kayo. Pero bisag abuso na no, di gyud ko makabalibad. Kay panginabuhi man. Pero inyo masabtan akong problema no. Ingon na niyo ako pagsugod ang tanan ha. Diyos ko, unsa na ning kahintang ta nga dong tanan pulos naman mahal. Diyos ko, wala na yun ang price control. Daghang nang hilak nag-uul. Mahal, ikaw ang akong kimahal. Hinaut nga imo kong mahal, o di ka mausap mahal. Mahal, ligunon ta ang pagmahal. Ning dugan kong ikaw ray mahal, ugwan ay lain mahal. Ang piti karon mahal, sudan bugas tandan pulos mahal. Hasta ang tubig mahal, ang kurinti ni sa mutog ka mahal. Mahal, ayaw lang pag-shopping mahal. Buangal ka sa presyo mahal, malipong kas ka mahal. Mahal, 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 mahal. Ay, pagkabaiting watay boyfriend. Nayabang ka na? Ay, day. Kaya kisulti ni mo? Ay, day. Analam day ka niya. Amin ako. Basura nga. Nung tapok niya ba? Ikaw ang gudi na ng pungko niya. Basura na lang kus mong pagtanaw karon. Targiton tayo noong kanin tinidor na kong da. Pagpungot sa ito, Jesus. Unsa tong giingon nimo usbara? Pait ining way boyfriend? Unsa man nabayot na ka? Ay, wow, expression to at impress ka ba? Hindi ko ay boyfriend. Natipres gyud ka ha? O lagay, Nya mo suon day kaniya day. Alison, sige may ko kapait ba ko yung girlfriend? Samot ka kasuko. Elam niya, gahal-hal ka lang. Nag-usap pa man ka diha. Pangandam na kay mga dutas merkado. Oh, maligyan sa ta? Unsa di ay ha? Unsa man gusto ka mga pasmuta? Oh, nga nagutawang pas mo mata. Ang ugwatay halin. Unsa man itong kitaon, ha? Wa man kay trabahong upluka ka. Bidasan, ikaw ba? Kalma lang yun. Kalma, madagang kalma diha. Mahiblag ka sa buta na, relax. Ay, kung inang relax ha, kay tingalig na. Maka-remember ko nga doon na kay giluklok nga Batangas diri sa akong hawak. Ako may nagluklok, kung na si mong hawak, pero sa nimo. Unsa matawang ka mong istorya, oy. Pagdali na diha. Kung na sa imo kay Vlad, malibog ta nimo. Gamay kay istorya. Ha? Lang nimo, oy. Pagdali na diha, kay udto na hapit. Unsaon pagkahala na itong mga baligya. Bantay lang yung ka ha, langayan kay ka ha. Huwag tay halin ron, ipakaong ko na nimong sista ha. Kawatay ka palit og bugas kay watay halin, bantay ka lang yun ako. Maka-remember gani ko nga doon na kay Daang Batangas, dagan, tago lang bisag asa, basta guknon tagid ka until I found you. Ako'y Daang Batangas, ako'y panagano ni mo. Alimuga rin, mag-ilis na, let's see. Olagay! Nail cutter, barbas, sukuban pa, balegya, nail cutter, barbas, puller. Unsay gusto ninyo na ari ni? Sir, nail cutter sir, oh. Hait kaayo ni bisag unsa pa kabagay mo kuko, bisag kuko pa ni agila, putol gihapon ani sir.
Sir! Gang, Sir! gang. Huwag ginaminaw. Gang. Mingaw, di mo chula alta, mingaw. Bastos ko dako eh. Mingaw, gidagaw ka, ha? Ngano ba? Kita kang daghan kay mga tao niya, mingaw na diha. Parawan ni mo. May nabalit sa tubaligya ni mingaw. Bago pagaitan nagsigig saget dire, o sa may gay gusto nimo, kanang matik dayon. Kaya sabi nimo eh. Hilong lang sa Ato diha. taluyo sa atrapan. Hilam! Diskarte pa ko dire. Dala kag malas ako da. Hindi yun, diskarte niya. Bahala ka niya. I-shoot out ang gustong i-shoot out. Nail cutter, puller, barba, suguban pa. Barato na kaayo, sir. Palit na mo. Ginilingi ni mo na eh. Anay bayot pa doon rin. Ay, murag Sir, ka. nail cutter. Madam, nail cutter, madam. Puller, Ikil pa. barba, suguban pa. Barato na kaayo. Awa. Hala, ay, yes, barato na kaayo ni. Ay, sir, barato na kayo ni sir. Ay, kung tawag ka sila ha, kinilikos Eliser. Ayan. Murag doon ay gusto mo tilaw sa kong kamaldita ay pero makal lang, makal. Don't be anger, don't be anger. Oy, ingon ko, tagpila ng imong nail cutter. Ay, barato na kayo, madam. Oh, kana, I like it. Tagpila na siya. Barato na gid kaayo, madam. Barato pa rin sa mga babaeng bayaran. Tag 5 ni madam. Gamay man eh, pero ikaw man, madam, ninot pa kay imong beauty, ihatag ko na nimog 3.15. Kung di pa ka satisfied, ana, ihatag ko nimog 5.25. Ya, kanyang hait ka na. Makaduot ka ng kuko. Madam, for your information, madam, mao ni gigamit sa taga-bukid para paghingo ko sa ilang mga kabaw. Unsa? Ingon anak kahait ang among nail cutter, madam. Nahalinan gani kong 50 kabuka ni madam. Taga-India ang nipalit kay ila ko nung gihingo ko silang tigre. Oh, tinuod ka? Yes, madam. Yes. Usa ka gatos di kabuok. Ila untang pakyawon pero wa lang ko musugot. Nga nung waman ka mo sugot, ma'am? Kung musugot ko, madam, unya na ay mo palit na lain, wala ko ikahatag. Kung ilang pakyaw, mampatyan ko sa mga taga dinhi, madam. Kaya dalawang nila sa gawa sa nasod. Ay, sige, istorya na chula sa tuloy. Gusto mo, bastos mo, kastanan, eh. Napay, madam, mo palit ka, Ate madam? ka, kung totoo ka buok. Nanong tulo naman, madam? Huta na lang niya. Unyag akong hot doon, wala ka ikabaligya. Bright sa gid ka, madam. Bright ka, madam. Nga, murag handagan ng tao, ronda. Siguro kang hait na kayo, ma. Yes, madam. Uy, gusto kong ebidensya, madam? Bibi, pakita ko nung kong ebidensya, be. Kolas, dali. Dahil, ano sa man, chula ta? Ano magchula man ko? Ay, nilkato na akong gibaligya. Kamot ni mo, be. Kamot. Okay, kukuday. Hurot naman, tibog si testing ang imul cutter. Ayaw, reklamo mo dat. Ang parason di ka ang bida yun. Biyan eh. Okay, madam. Saksihi, madam, ha? Unsa kahait ang among nail cutter, madam. Awa, madam. Awa, madam. Day. What na taon kay kuko taon day? Oy. Uy, amawa ka. Awa, madam. Ayan! Doon po. Si, madam. Kita ni mo, madam. Kitang-kita ni mo, madam. Putol gayon sa. Ayan na, nagdugo lagi na. Si, kita ka unsa kahait, madam. Hastag panit nga wa apila na putol. Ingon ana kahait ang among nail cutter, madam. Okay. Tagay kong totoo. Kanang puller. Tagpila man na. Barato lagi hapon kay na, madam. Barato pa sa mga bayarang babay. Awa, tagaan ta dayag sampol, madam. Kulas, paduol imong naong trick. Ay, paduol Day, dayag. wala taon kay kilay day. Lurot imong Ay, ipo. lagi sigsa. Madam, sige. Awa, madam. Awa, madam. Kaning nipis. Kining kilay nga nipis na kaayo. Sama ka nipis sa kilay sa amo ang writer. Sa akong bana. Madagi hapon na, madam. Awa. Ayun, pila pa. Ay! Kita ka, madam, no? Wala ka pilang panik. Ingon anak kang ngilngi kang among puller, madam. Basta maigo lang sa puller, ibot na gidayon. Pila ka buk imo, madam? Padero, Unsa man day? banire ng kilay nimo kay nasamad na. Day, paita biya, di ba? Ako may testinganan ni mo. Ang! Kinsa may atong himong katistingan, ha? Ang atong customer, hanggawas naong nimo. Hanggawa utok gamita, oy. Day, grave na ba kini mong negosyo? Grave? Sobra pres grave. Day, pangitag lang Panire. negosyo.
Halina yung taon may pero himo kong tistinganan sa kong asawa mo ni protesta ko. Ida. Oh, ano ba mag-ilis diha? Dali na, ilis na kay Udton na kaayo. Saan sa di mong biligya? Mauligya po? Ayaw ka balaka, walay nail cutter, why puller. Ay, salamat tayo. Ilis O saan naman, nahali na hurutan day, ang ibaligya ni mo? Kanina lang oh. O saan na? Sudlay, pugong sa buhok, o kining bakos. Ingon man, ano sa pa ni, sunglasses. Okay. Okay kayo. Ano yan ito si Bahaday? Ano yan ito dito sa merkado? Isamo kayo dito. Okay na ka dire. Okay, Kasi ano dire, yun? naun sabi sa kaoy, adto sa merkado nga daghang kita kompetensya dito. Lagi, May ano yun? dinhi sa simbahan kay gamay rang naninda. Ug way maninda dinhi nga pareha sa atong gitinda, right? Pero day, tanaw na kung murag gamay mo kitao din ay. Gamay ko taon, away ni ko mas misa o manggawas ng mga tao diha. Mo ba? Ano misa man na misa? ano na? Dali diha, ready kay manggawas ng mga tao diha. Sir, sunglasses, sir. Sir, sunglass. Bakos, napa may bakos, sir. Pugong sa buhok, sir. Pili lang. Ma'am, pili lang. Sunglasses, bakos, pugong sa buhok. Pili lang mo. Barato na kaayo na. Sabon man ang babae day, kung tigong. Na, bitaw. Nakala siya. Ay, ma'am, hello, mga madam. Asa na sudlay mong pamalit day. Ay, Gila kay kulor. na yun. Brown, na kay sudlay dito brown kulor. Kapoy ni mo. Nay, babae ka pa doon dire. Naagi tinuod. Mahintay, kaya nagkatawa. Ma'am. Naamoy sudlay? Yes, ma'am, nakakaayo, ma'am. Barato pa kaayo, ma'am. Barato pa sa babaeng bayaran. Nindot na. Ay, sus, ma'am. Nindot kaayo, ma'am. Lahi ni sa ubang sudlay, ma'am. Kay, ang ilang giingon nga, sungay sa kabaw ang gigamit. Kani, dili ni sungay sa kabaw, ma'am. Unsa di ay na? Sungay ni unggoy. Uy, naday sungay ngunggoy? Ma'am, naunsa man ka, ma'am. Naamang gani sungay ang tao, ang unggoy na ba? Mao ba? Og maunay na kanindot, ma'am. Kay talagsaon Aywa, na gyud kaayo ni siya. silso, Hilom, taparuson ni karon. Talagsaon na kaayo ni siya. Kay tagsa ra kay ka makakitag unggoy nga sungayan. Mas maganda pagkag tao nga sungayan. Among silingan may sungay. Tinuod ka? Yes, ma'am. Kada mag-away sila, ingnon gina na sa asawang iyang bana. Layas ay panuway, sungayan kan dako. See? Ha? Dako kay tug sungay ang among silingan, ma'am. Pero abi nimo, karaan man to day. karaan day. Pero abi nimo unsa gyud nakanindot ani among sudlay, ma'am? Ang imong buhok nga gubot mahapsay gud aning sudlay. Ay. Gusto kag prueba, ma'am? Ay. Kulas, come here. Mangi sa kuday. Dili awa, ma'am. Kini buhok sa kumpana, ma'am. Pero tigyog gubuta ani. Pero awa ni sudlay na ko, ma'am. Awa, ma'am. Awa, ma'am. Awa. Hapsay na kayo buhok, ma'am. Kita ka, ma'am? So, awa, ma'am. Believe na ka, ma'am, no? Hapsay kayo. O, believe na unta ko, pero... Ay, ngano na may pero, ma'am? Huwag ka kakita nga hapsay na kayo ang buhok sa kumbana, ma'am. Wala gali ni mo nagihiso ang edible oil. Pero, perting hapsaya. Di ba? Oh, nahapsay tuod iyang buhok. Pero, misa mo magkagubot yan now? Nagubot din. Ay, hindi lang ko, anak, uy. Hapsay tuod ang buhok, pero gubot man kaignaong. Ay, di ko ay. Magubot sa da itong naong sa kong anak. Ngayon, gubot na kaignaong anang imong bana. Di ko anak, day. Ma'am, ay sagda ka, ma'am. Ma'am, daan na gining gubutan na sa kumbana, ma'am. Animal ka, katawa ka. Ha? Gubutan ni daan ni ang naong, ma'am. Palitin mong sudlay, ma'am. Ma'am! Day, balhin tas merkado, minawa na. Ni ana ta. Merkado na ni. Balhin merkado na din. Ay, kakapoy mo, ay. Kinay kay kita Nalipong. dito simbahan, ay. Nalipong. Mapagaw tagmay dito, watay halin. Walk-outan pa ta. Daghan May pa na- dinhi kay di na mistil mo syagit patag maayo na ay daghang mga Nagbiligyan na to. daghan pa na uy. Utso yung pamahalin niya. Napatay labaha. Kinahanglan Kani kinahanglan ginig sales to kung kinahanglan ginig sample. Ang andam-andam ya. Ay, ano na. Pagkita na ko napod siya baligya ang labaha 40 taon na akong ampo taon nga way mangitag na baha taon mapalit taon pero gisungog yung kus panahon unya
Bakos, hanger, pugong sa buhok. Bakos, hanger, Ginoo, walang pugong sa tao buhok. mangitag Palit na mo. labaha. Walang tao Palit mangitag na mo. labaha, Ginoo. Amoy barbas. Barbas sa bungot, sir? Dili ka na bang para sa tupi ba? Kanang ikagis bitaw? Ay, kanang labaha. Patay na ko. Nayati na. Labaha, sir, naa kayo, sir. Legal ba ni sa Mindanao? Hait kay ni sir. Ang naghimo ani sir kanang tighimo ka ni Chris. Ay, Pwerte nga ita ani. Usa lang kakagis ani, putol na yun. Yawan po. Lagi, sir. Palit ka, sir? Hindi lang taon. Sir, tingog, sir, oy. Hindi taon. Ako nang kay matistingan Hindi din taon nato mo sa unsa ni kahit ya. Siyempre, sir, oy. Sige. Dut kay ni sa buhok. Limpyo kay ang agi inig kagis ani, sir. Makaduot ka nagliog. Samot liog, sir. Nagyak. Gusto kang ebidensya, sir? Ato distingan, sir. Kulas, baby, come here. Kulas, come here. Day, ayaw taon, day. Awa, sir, kung unsa likahain, sir, hanay. O, awa, sinaw pa kayo, sir. Awa, sinaw kayo, no? Usa lang kagkagis ani, sir. Putol ang liog ani, sir. Awa, sir, ha? Awa, sir. Day, ayaw taon. Distingin, day, maluoy ka, day. Yabag, bang kayo sa pagkahalin ani kung nato tistingan? Awa, sir. Sir, Ayaw taon, day. Ayaw taon, day. Sige na ka, sir. Wapagan ako gikadlit, sir. O, sala, Hiwa. Wapagan ako giana, sir, ba? Awa, dot kay sa panin, sir. Tanawa, sir. Awa, ha? Awa, makra na, no? Naana kay abiso na ni, sir. Naka-abiso na ni, sir? Kuan ganang day gamiton ako para tuli. Ay, gamit ka kayo ni sir! Gamit kayo ni sir! Palit ka, sir! Bibi palit na tag usa anabi. Kunya. Na kay baligya diyang hait ka sundan. Ay, sundang na kayo, sir! Kulas! Kuha itong sundang desa ko, nadesa ko. Kuha. Kunya hait na day, hait kayo. It mo lang gikanas Mindanao, ay! Maunay gamiton sa mga abusaya pagputos riog! Hait pa nga na, pwede tistingan. Pwede kayo, sir! Hait mo na gam. Kulas! Ali, kulas! Day, bahala ka niya. Bahala. Day, Ano kayo utong kapan? Kulas! Balik! Kita mahalinan dire, oy! Animal! Balik dire! Pero tingin na mong awaya sa kong asawa pag-abot sa bahay. Suko kay ko nga nung, suko kay siyang bidagan ko. Ako, suko kay ko nga nung ako may tistingan taon sa kong asawa taon. Iyabag mo ni asawa taon ako, mga anton karon. Oh, milaya ko sa amo taon, ay. Pabalik ba ako sa amo, ako may tistinganan dito. O saman, basahi ko nung tadiyabam. Nga tistinganan niya, lungguan pag yung liog. Kung kami pasultihon na niya akong kalaki, unsa makuha ni, kulas. Karon nga namati nato karon na Pres. Labi na gyud sa tanan nato mga kaigsunan. Lord, thank you Lord sa tanan nga imong gihatag ka na Mary. Salamat sa mga pagampo. Salamat po sa tanan nato mga kaigsunan labi na gyud sa ato ang mga kaigsunan nga nanginuog Don PPW. Mga bata, salamat kayo. Ate Jill. Yes, Kuya Alan, salamat kid kaayo. Salamat sa inyong pagpalit sa Don Pepe Tablia aron mo taas ang energy sa inyong mga bata. Labi na rong ting klase, daghang kayong salamat as ang energy. Happy permi unya. Ang Don Pepe Tablia, ang tigama, ang Diamond Food Trade Incorporated, nagbuhat og OBM Special Tasty Fish Cracker o Paulitos Macaroni Crunch. Palit na mo kay lami gyud. Oh, sa tanang mga bata ha, kinala mo inom kita Don Pepe Tablia mo na imuno nato para ang taskulan nya kondisyon sa kay itong utok, dindot kay paminaw sa atong mga maestrana. Kung ang ato ang imnon Don Pepe Tablia kayo may kapoy, di makakutasan, di sa bagay, na maging mga bata ron nga maglakaw, no kay magsakay naman gyud taong mga bata ron, sakay ng matricycle, habal-habal unsa pa na diha. Pero ang mga kaigsunan nato nga na sa mga bukid-bukid gamay, inom kita Don Pepe Tablia kay kondisyon kay atong lakaw ana nya, inom sa kaon sa tasty fish cracker nya kaning ato ang mga Paulitos Macaroni Crunch mao na nindot atong bawnon niya og gubugom sa tag OBM special. Thank you kayo sa tanan to mga kaigsunan labi na gyud sa mga tao karon nga gigamit na nila ang said Panyawan Coffee Mix, ang labing matapang nga kaya kang ipaglaban sa opisina ni Kuya Nick Pipito. Basta Toledo, Kuya Nick Pipito magyud na og Durog JR Pipito mao na ilang gigamit ron ang ato ang said Panyawan Coffee Mix.
maunay nindot kay imno na to diya sa opisina. Thank you kayo. Salamat kay ninyong tanan sa mga tao nga minom nasa Said Panyawan Coffee Mix. Unya, sa tanan po nato makaigsunan diya sa Talisay sa mga tao ni Vice Mayor Choi Asnar, Sir Rick Asnar, si Ryan Kangki, Ma'am Casmer Arao, og si Attorney Ibon Abapo, og labi na gyud ni Lister Kuchar, Lister Daan, ni Kuchar Francis Espares, og ni Hariran. Dave, tumula. Dave, tumula. Hari Iran. Hari Iran og si Cap Gray Barbarete og Doc Boy Labilia. Thank you kayo. Unya ni wa man ni kontrato mga panganlan atol na i-great ni Mayor Samsam Golias o si Congresswoman Ria Golias. Okay, Ate Pres? Okay, og ako pasalamatan ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Said Panyawan Herbal Capsule, Said Panyawan Herbal Capsule with garlic, Said Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, kolesterol, katutaas sa sugar. Ayaw sipyata pag-inom kada adlaw gyud. Katulo sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, una ka magkaon sa imong pamahaw, inom daan ang usa ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Inig paniud to nimo maob gapon. Usa gapon ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule, imong imnon una ka magkaon sa imong paniud to. Mao gyapon ni kagabi sa di pa ka magkaon sa imong panihapon, inom na sa kada ng usa ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Ug alang nato na problema aning kidney ug UTI. Ayaw na mo kaguol or mahadlok ana tungod kay dunay makatambal, makaayo anang atong kibati. Bahin aning kidney ug UTI, kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang kakapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot, alangin sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. Og mapalit na to, Ate Pres? Atong mapalit ang Kugon Herbal Capsule sa Rose Pharmacy, Didings Pharmacy, o sa Queen's Pharmacy. Okay, sa tanan po na ito magkaigsunan nga tinuod, yun mong nasayod kung dun sa ka-epektibo nga itong Said Liniment Oil nga huwag tang sa itong panuot pamaol panakit sa klawasan, varicose veins, katol-katol. Kutong sa batahan ilikay pagyunta sa dinggi sa ito ang Said Liniment Oil. Maanhar na ito mapalit sa butika, pwede na sa mo-order sa Shopee. I-type lang ninyo ang Said Marketing diya sa Facebook o guban pa diya sa YouTube. Inyo na makita ang mga produkto sa Said Marketing. Labi na yun ang ato ang Said Panyawan Coffee Mix. Said Liniment Oil. Said Panyawan Coffee Mix. Naapod na din na. Sa tanan nga mga produkto ang ato ang Said Liniment Oil, the best kay nang ihaplas dato sa atong kalawasan. Okay? Bam? Salamat! Ilibera sa ato ang mga bus drivers o mga conductors. As a Cirrus Liner, bus number 8061, Juvel Sibalia ug John Tenio. Salamat kayo, ha? Ingin mo sa body number 8074, driver Abduha, Kabahog ug si Selva ang konduktor. Salamat kayo sa dili pa sila mudagan sa ilang mga biyahe padung Batu Uslo, vice versa. Ang ilang pagpangaligo sa mga ligo sa dili pa mularga, si Celebrity Kojic Beauty Soap, no? Aron magpabilin ka mo Hames Prisco samtang ka mo magbiyahe. Ug salamat usab sa pagmonitor sa ato ang kun ako ang pasultihon uban pa matulumanon din sa DYHP. Ingon mo sa ang ato ang dapit diha sa may kalumpang uslob Cebu, usbo nato si Sir Fred ug Ma'am Belen Nissan, Sir Puldo og Rose Nissan, Amon og Ma'am Marivic Nissan, Adilo and Ma'am Elda Nissan ug Ma'am Daisy Nissan silang pag-sponsor sa tong drama bagong haon. Ayaw ko magalimutan sa inyo ang mga pagpangaligo ay maintain lamang nato ang Celebrity Kojic Beauty Soap. Aduna kini mga sangkap nga glutathione og papaya extract kung mo sab kuno na kamo mga blackheads, whiteheads. Aduna ba kay mga dead skin mo repair kini? Aduna ba kay mga pugis-pugis? Duna sab kini sa mga sangkap para magpabilin kamong kutis artista, kutis porcelana. Younger looking, ilibinaw init ang adlaw pa ng litan bagong silang danagan kita mupuwa nga tong aping Celebrity Kojic Beauty Soap. Adto lamang sa butika, ayaw anang gasuroy-suroy kay basig mailad kamo. Said Marketing ang tatak ani, ha? Thank you.
Okay, yun yung sa tanan po nato mga kaigsuunan nga masayod, ang toxin, mauni mo daot sa blood cell sa lawas sa tao. Kung madaot na gani atong blood cells, mao na inungdan nga, mag-antos tagsakit sama sa cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, guban pa natong mga balatian, constipated ta og kidney problem. Mao nang mga higala ang Genitox plus herbal capsule, sultihan to mo, usa kini ka natural nga detoxifier. Tigwagtang kini sa toxin sa atong kalawasan. Natural kini nga tigwag tang sa balatian, puno kini sa nutrients nga mao'y makapaligon sa atong vital organs at purbado kini sa FDA registration number FR 80715. Busaron mawagtang ka ng mga toxins sa imong kalawasan nga mahinungdan sa imong balatian o karon ligon kanunay atong vital organs sinom yuta matag adlaw og G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog kay number 1 kining muwagtang sa toxin sa atuang kalawasan. Ate Boris! Okay, ang sender na ito karong adlaw. Si Kulas Ate Boris. Kani iyang asawa taos murag abusado kayo nga pagkatao-taon. Bisag abusado kuno taon pero di siya makabaliban kay pag ginabuhi lagi tao nila Ate Pres. Nya ang nakapait lang kay siya itistingan. Mamaligya sa dilkater ang iyang kuko na pudpud na tanan mo. Itisting Ate Pres. Pastilan. Ang nako naluyan ni Kulas Ate Pres katong naay dipalit og sundag sa ari diri kay tistingan tani liog sa akong bana kay ningo siya. Usa makadota dai siya. Kadot kay ni mao ni lunggog liog sa mga rebelde dito sa Mindanao sa mga busayap. Gikuno. Di sa Kulas kay tistingan tani liog nagana Kulas. Gawa na sa bahay. Lagi looy kayo taon. Pastilan. Unsa may ato ikatambag day? Sabay ang tambagan ana. Day to det. Mauna yung kuan. Unsa niya ko asawa? Ang laki Si Lucky, si Kulas. Unsa asawa ako mataw tistingan. Mao ni kapait. Tinuon malina nila ti pre. Malina sila bro ang kapait siya itisting. Oy atawon Kulas oy. Nang say ka kuan ana. Ako para na ko Ate Pres sa tambagan niya ang asawa. Ayaw day magdatag partisting day. Balitan. Ay, tanin ka, pare atong ang kamot ko, kung makadot ba? Kasama ilang testingan, ana. May mga kamot-kamot nga ako, artificial. Na mga kuko nga artificial. Kana day mga ipangtaod nga kuko di Ate Pres. Mao na diha, magtaod sila mga duha ka kuko para itisting sa nilkatiran nga kuko. Mao na, ana na lang, dong Kulas, sulti na mo. Pero kanaliog, dong. Ayaw lang tao paputol sa Kahanggaw pa na yung mga asawa. Hanggaw. Pergaba lang, no? Magkakanahan ba na yung mga asawa. Wala soin, unsa man tao na yung mga asawa. Ikaw may himuong taong tistingan ng tao. Ang pangutan niya, babha, kadiyot ha. Ako rin basahon, babha. Ani ay, puwerte na mong awaya sa kong asawa taon pag abot sa bahay. Suko kayo siya nga nung midagan ko. Di pa di kumudagan nga putlan sa taon. Siya may tistinganan, bam, mao na diha. Unsa ko ni buhaton na niya ang asawa? Mao na bam. Unsa may basa na to diha bam, Kadiyot sa ha. Kung ari ka diri sa mga buhat kapitulo 3 versikulo 16. Ningon diri ayo. Og ang gahom sa ngalan ni Jesus nga among gituhuan maoy nakaayo nining tawhana nga inyong nakita ug nailhan. Ang pagtuo kang Hesus maoy nakaayo kaniya sumala sa inyong nakita. Tinawda. Mga buhat na sa apostoles. Mga buhat. Atras ta diri sa Lucas 22. Saan bam? Versikulo 50 ngadto sa 51. Og ang usa kanila mitigbas sa ulipon sa Pangulong Pare og naputol ang iyang tuong dalunggan. Ne, Juan, katong sundalo. Apan si Jesus mitubag, husto na. Og gihikap ni Jesus ang dalunggan sa ulipon og giayo siya. Ni Jesus. Nauli ang dunggan. Ang gitigbas ni Pedro. Karon. Ang akong punto ani sabi punto di mo diha Kulas kanang istoryaha ang imong asawa may tungod anak kung naba mo ilaing paagi nga testingan kanang pananglitan sundang pwede ba magdamog sa nga sa kahoy kay og moingon ka nga
ikaw mo testingan si mong asawa nil cutter sundang ikay tigbason ikay tuslokon Kutsilyo. naay sanga sa kahoy kay pung pangadtos akong iyaan sa unang gulyat sa buhi pa to. Nga naman. Kana bitong magarasta or masama ta mingon siya nga kay kini kuno atong lawas gulyat mas humok pa ni sa bani sa saging. Kung matuslukan or matikbasan. Pero bam, kana bang makita na ko sa YouTube, kana ba tigbaso ng paa, kana mo tad ba? Tigbaso ng paa, tigbaso ng tiyan, di mo unsa no? Saon ka na nino? Murag pidugngan siguro ng pagtigba siguro. Kuan kanang naang pareha ang kita kang na ay pananglitan ka ng salida sa sine, salida sa TV, o katamadama sa sit katong naabit ay kutsilyo nga idunggab, nga ingon, nitaop yun hasta ang puan. Kaya di ayang kutsilyo, duha mo di kandana, mutidlo mo ditong una. Di ba? Nakakita ko ana. Kasi, duha ka andana. Duha ka kuan ba? Kana Tipos ba? kutsilyo, Kutsilyo mo raghait, tuslok mo, us-us siya ba? Ay! Mau di ka naman, kita ko Sa nagabitong shooting. Kita ko, salida nga, dili mo dot. mutidlo mang usa. Tanaw ni mo, nakuan yun sa lawa sa tao. Mukuan dito. Di adjust ito ko. Kini akong gipambit karong gulyat nga inay mo asawa ka pananglitan sundang lang. Pwede bagda kag kahoy kay kung kahoy may mutikbaso magkaingon ko apiti haitan ko kani kahuyag hayon ko ni. Kay ari itik ba sa tao sa ko nang dali man mo kuan tao kay pupunta kung tiya mas homo pag bani sa akin. Pero kanang mga ang iyang testingan bam kanang mga nasa YouTube kanang mga tadta di dutlan di sila halinan. Kayo so habulan man ay mo kuan ni mo tao. Dili kahoy na lang good. Kahoy na lang. Kahoy na lang ilanda doon, di ba? Niya kanang nil cutter pananglitan. Preso nga may tabo. Apa? O, di ba? O, Kanang- manatag sa tao, di mapreso siya. Preso siya. Kanang nail cutter, lima naman still testing ko ng nail cutter, hait mo yung nail cutter, gawas kong tayao na. Bitaw. Gawas kong tayao na. Ayaw, kay abi ni mo, apan mo lagi, in kaso gani og mahitabog yun nga masamad ka, kay ikaw mo gitistingan kulas, katong akong ipangpasa, gibang basa, nga mga bersikulo, diretso na lang adto. Diretso na lang. Kay masamad ka ron, nagruhan ka, o niyang upay na. Tinuda. Uy, ayun na lang. Uy, nga doon. Sikulas ko mo pa. O kanang Kuan. lan, kaning mga og ari ta dire sa parte ana mga kaning sa kuno mga klases pagkaon dali kuno ni makaayo gulyat. Ha? Usa pa ka? Klase sa pagkaon kana bitong parte nga kay mga samad. Kung hingaon ko kag karne dugay maayo. Kung hingaon ko kag mga utanon dali maayo, tistinge. Samari ang hayop nimo baboy or kanding o unsa? Ikaw nagdugo gyapon na pero tigbasa ng punos kahoy bani kugma nitagok na naalim na. Tinuda bitaw. Murag yung ana. Muna nga. Lahi, uy, ang mananap ug ang kahoy lahi. Biya Lahi kay mo lagi kuno kita kuno tao hingaon tag karne dugay kuno maayo nga atong muna mabatay masamay pero kung hingaon kuno tag mautanon mga prutas lisod kay kahoy ato yung kanon bam. Lisod kay kahoy mo ato kanon. Dahon na lang. Pwede tilapan. Salamat mo na katitulo man noon. Kuna ko ay puzzle. RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo. Among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon.
Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan kada og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tagualang ko ninyo sa pangan nga mites. Hingkod ang pangidaron, minyo ug may duha ka mga anak. Taga Bohol gyud ko. Apan ni anak ko magpuyo sa Cebu City. Kay niaman din hiyang akong trabaho, punto medikal kining akong suliran, kabahin kini sa gipamati sa akong amahan. Senior citizen na ni si Papa, apan lig-on pagyud og lawas, kay trabahante kaayon niya siya sa among basakan, sukad sa gamay pa ni. Maong, matingal gyud mi, kun masakit na ni siya, kay di man kani siya sakitonon good. Aron inyong hisabtan, ingon inyang mga panghita po. Uy. Ano naman di ka? Tapos trabaho Nagaluto na mo. Mukaon ako. Aron makatuog na ko. Nasab ka nang matuog dayon ka magkaon. Kumana og luto si Mayla. Mangaon na lang ta. Kaya, hiluton ti karon sa di pa ka matuog. Di na oy. Saman, ganan ka nga mag-walking una ka? Ha? Nain Kadito, sa di ka pa matuog. Di na oy. Hagbayaran akong walking sa trabaho Sige na. O kara na smile labi. Aron makakaon na ta. Mag-check lang una ko sa akong messenger. Di ka makapahuway ana. Kaya magsige maghihawak po kag cellphone. Murag nag-message magutong akong manghod ganina. Nabasahan ra na akong notification nga nag-message siya. Pero wa na ko ma-open sa akong kabisi ganiha. Nalimot na lang sad ko. Mayla, pagsukad na dihabi kay natas mama ninyo. Sukad na. Awa lagi. May message di lagi nga akong manghod. Nasa mong GC ay. Unsa man ni? Kang kinsa maning tuhod nga nagkadugo? Ha? Unsay tuhod nga nagdugo? Kadiyo to akong tawagan i-video call na ko. Si Papa te, nasamad niyang tuhod. Ha? Ang nasamad man? Napil kong niyang tigbas sa pagpangumpay niya para siyang kaabaw te. Ha? Kay nitalipsay ang lagaro pagtigbas te Ay, kino. Diro adto sa ospital para pahunad. Irang butangan og dahon sa hagunoy ug gibukusa og panapton. Sige pong agas ang dugo te. Basin mo na siyang dugo ba? Ay, si Papa sad asa man ang siya be? Magkiksulti ko. Dira te Pa. Ay, ang gwapam rin ako ni anak. Nakita na ko sa cellphone. Ay, ngisi-ngisi dia pa, Ato mo sa ospital, Kay dako og taas man din ang samad ni mo. Nya, sige man din nagdugo. Kinahanglan yun ang tahion pa. Tahi naman. Gasto na kina Papa, tuon na lang gud pa, O sige, di ka pa tuo. Di na ko mauli diha ba? Sige, kita lang, Suko pa noon. Uli na si Pasko, O lagi, mauli ko diha. Basta magpa-ospital ka. Patuo, ha? Mauli ka sa inyo? Waawon, to na kong mga tiguang. Kinang lood na sab nga, na ko'y uli-ulis amo. Lala, sige. Ako may manghod. Kadiyat sa... Hello, Ron. Te, kung nakay-budget diya ba, ato'y pa-check up sa Papa, be. Ha? Kaya sige ba siya kaguo sa kasakit siyang likod ko, no? Maglisod ba siya ginawa o didaot na ba siya? Ha? Kailangan saan naman sabday na siya? Nagsunod-sunod ang gibati ni Papa. Mga simana lang ang gap. Maong nabalaka na kay ming managsuon niya. Di manggod unta ginhapon nga ingon ini ni siya nga masakiton. Og nagkaanam si Papa kadaot. Kay dili na ganahang mukaon. Og dili na kayo makatog kay magsige nag-ago sa kasakit sa iyang likod. Maong nagtinapangay naming managsuon aron mapa-check up si Papa.
Unya. Nagpadaan na si Manang te para pa-check up ni Papa. Oh, sige dong. Ingna lang niya ko ha kung unsay mga resita o unsay request sa doktor. Mas maayog yun taugod. Uy nga, ato na siyang mapa-x-ray. Aron mahibaw ta ba kung unsa nang sakit siyang likod. Wala gidi. Di na ba dyan kuno unta siya pa sa doktor? Kaya nagpahilot na kuno siya. Kaya panuot lang kuno. Ug arthritis. Ingon na naghilot niya. Na, ay padaan na niya, uy. Dadagin na siya sa doktor dong. Naunsa man ka, nagsige naman lang kagatubang ng cellphone mo? Kaya nagpaabot manggod ko sa resulta sa papa-check up nilang papa ko. Kaya gipa-x-rayhan yun ko, no? Mo ba? Mauna ning akong gipaabot ay. Radiologic report. Mao ni. Radiologic report na ni papa lagi. Ang resulta na ni. Interpretation. Pneumonia right lower lobe. Hala. May pneumonia lagi kits papa. Nganong naaman siya, ana? Uy. Kanang imong papagod. Sige, naghubo-hubo. Mauli gikan sa mangtugway sa iyang kabaw. Nya, maghubo dayon. Tagsara gid kay nang magsulubog sinina dirisbay. Magsige lang naghubo. Ay, si Papa po, uy. Mag-ilis unta na siyang uga. Ay, di lagi patuod, ay. Og dili basab ka na siya sige pug tabako. Kani adto ba? Nya ni undang na karon. Pero kani adto, grabe kay nang tabako. Ang tabako, ilikit-likit sa papel nga newspaper. Mausab siguro man, no? Lagi niya mainom sad. Untod karon. Dahil na patuo, dahil na pabadlong. Kay kuno, gasolina niya ang bino. Ay, Papa, yun, giingnan sa bitaw ko anak niya. Mangayo ko no siya nakuog kwarta para gasolina sa iyahang lawas. Gasolina lagi. Unya na apay pangapi nga daghan. Kay kamay ang ibutang. Paminusin na niyang kamay, ma. Hagi bawal na yun sa doktor niya, dayoy. Ang mga reseta, ma, ipapalit ni Dudong, ha? Ipapalit ng tanan. Unsa gani ng mga tambala, ma? May tulo ka klase nga tambal nga giresita sa doktor. Ug salamat na lang nga wa mo ingon ang doktor nga i-admit. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, among napa-check up ang among papa sa doktor tungod sa pagsigi og sakit sa iyang likod. Ug ang result sa x-ray o interpretation, pneumonia right lower lobe. Delikado ba ni? Ikaduhang pangutana, ngano kahang na pneumonia man si papa? Tungod ba ni kay maghubo-hubo ra siya sa bay, gikang gipaningot? O sa iya nasabning pagpanabako sa una? Kaya ang tabako, iya pag yung ilikit sa papel nga daan nga newspaper. Makadaot ba na? O ang pagsigisab niya anang inom anang bino? Ikatulong pangutana, may tulo ka tambal nga gireseta ang doktor alang kang papa. Apan, ingon na nga kong papa, di man kuno epektibo o wa palang yun niya mo epekto niya o kinahanglan ning ilisan nga mga tambal. Ikaapat nga pangutana, kung dili maulian ang akong papa ini mga tambala, kinahanglan ba namo siyang ipa-admit na sa ospital kay nagniwang na maguning akong papa o dili na ganahang mukaon? Ikalima og katapusan, napahilot na sab namo si papa kay nagtuming panuhot lang apan ingon man ang manghihilot nga arthritis kuno ni. Ug may giresita pang manghihilot nga tambal. Angay ka ni namong paliton, palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Metis. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Once again, aniya na sa bako, si Dr. Rene Obra, makiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem, kay medical doctor man ako, psychological, emotional, ug behavioral, kay usaman ako ka psychiatrist, ug mga drug-related nga mga problema, kay usaman ako ka fellow of the Philippine College of Addiction Medicine, usa ka ko ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kanyo padala sa mong email
email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diri ba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong makuto nga pagtulunan karong adlaw mo kini nga you grow from every experience that comes to you. Brokenness including brokenness, no? So you grow to every experience that comes to you. Brokenness is included. So we learn more kuno sa atong mga negative nga mahitabo sa atong kinabuhi. No, of course we learn also sa mga positive, but we learn more through our mistakes, no? Ingon ani man gud, dili man gyud ni smooth sailing. Wa magisayon aning kinabuhi, puros man gyud ni lisod. Masayon lamang ni og pagitaan nimo pamaagi or imong gahinan og panahon, focus para ma-realize ang usa may imong gustong mahitabo sa imong kinabuhi. Okay, ang atong matatampo karong adlaw si Mitis, 44 years old, taga Bohol ni siya, pero niya siya nagpuyo karon sa Cebu City, minyo og na siya ay duha ka mga anak. May tungod ang problema ani may tungod sa iyang papa, no? Nailang problem, nailang ako lagi ni paningkamuta, no? Nga nailang problem ang iyang papa. So unang pangutana ni Mitis, o diba, kinsa man dayo ngayon, mao na itong mga taga Bohol, no? May mga taga i-greet na to di ay, mga taga sama to akong usabon ako great ning mga taga Tomas Upos, mga Maulas, mga Layo family, mga Kaloy Kunyado Asiro, mga Obra family, akong kaapelyido dia sa Tomas Upos, si Joel, si Johnny, si Danny, ug mga taga Matalom, no? Nagyapo ko mga kaapelyido da. Inaut nang tag mag kita-kita ta kay para makaila-ila ta. Pareha ba ta kagwapo? Okay, o mga taga Badyan poblasyon, no? Si Angelito Magno, no? Fiscal Oscar Capasio o Fiscal Fury Llanto. Ingon sa kanina ni Gilbert og ni Imal Llanto, no? Mga Llanto family dia sa Naga o sa San Fernando. Musta naman dahil si Pitoy o si Joel de la Piña dia sa San Fernando. Musta na? Okay ra bang inyong mga kanding o mga kuan dia? Mga baka, dagko na ba? Ha? Daghan na bag daghan na bag anak. Okay? So, mga taga sa pamaya ko yung great taga lain na, mga taga Upper Bigaa La Libertad, Negros Oriental, Taburado, mga Pactor family, Roblico ug mga Terio family, na? Og mga taga Cap Cebu City, Dr. Colonel Virgilio Sinisa, Dina Sinisa, Yulita del Castillo, Elvera Dingbing, Pipito Istipuna o Gilda ug si Diling Binabay, maayong pagpaminaw. Okay, going back to our sender, si Mitis, 40 years old, about ni sa iyang papa, no? Unang pangutana ni Mitis, among papa nagpa-check up ug ang sa doktor tungod sa pagsigi ug sakit sa iyang likod. O ang result sa X-ray interpretation kay pneumonia, right lobe. Delikado ba ni? Depende sa klase sa pneumonia ug extend sa inonta damage, no? Ining pneumonia manggod ang pasabot ani ang air sacs sa kuan atong baga na sudlan og fluid, no? Either viral, bacterial or fungal pneumonia. Naani siya ay inonta mga tambal. So, labi na gyud sa mga bata, pero sa imo man papa, ang resistance, tolerance manggod sa mga dagko dili pareha sa mga bata. Pero sa papa nimo, kinanglan ni siyang matambalan, no? I-determine lang kung bacterial, viral or fungal pneumonia. Of course, you have to give analgesic para sa sakit siyang likod o kung kuan ni siya nahilantan, tagaan nimo siya antipyretic para sa hilanat. Sa mga inonta komplikasyon aning pneumonia is lower ang resistance, dali siya mo prone to develop other respiratory problem like emphysema, no? Or effusion. Kaning effusion na ay fluid sa surrounding sa baga. Mo nang diha sa ospital amo ning tauran og tubo sa kilid, makita nimo nga ay mag-agas nga tubig sa kilid sa ospital na receptacle di sa ubos, itawag na namog thoracentesis, no? Usa pa nga komplikasyon sa pneumonia ug di matambalan og dali is bakolag maka-develop og kag pulmonary tuberculosis kay mo lower man imong resistance ug other forms of respiratory problem. So, kinahanglan gani siya matanaw og usa ka pulmonologist, matagaan og tambal depende kung bacterial, viral or fungal pneumonia. Kaduhang pangutana, ngano kahang nagka-pneumonia man si papa? Tungod ba ni kay nag-ubo-ubo ra siya sa balay gikan gipaningot, naghubo-hubo ra siya sa balay gikan gipaningot o sa iya rasab ning pagpanabako sa una kay ang tabako baya iyang ilikit sa papel o daan nga newspaper. Makadaot ba
ba na ug sige sab siyang inom bino, kulapo ug tanduay. Ang grabe dinig brand ay si Manong, no? Kulapo ug tanduay. Mura na si brand ug si Pitoy. Yes, naay kuan ning manabako ug mainom, ma-lower may imong resistance ug kung daghan lang ka og alcohol sa imong lawas, you are more prone to develop central and peripheral polyneuritis kay mga Factor family, Roblico ug mga Terio family, na og mga taga Cap Cebu City. Dr. Kernel Virgilio Sinisa, Dina Sinisa, Yulita del Castillo, Elvera Dingbing, Pipito Istipuna ug Gilda ug si Diling Binabay. Maayong pagpaminaw. Okay, going back to our sender, si Mitis, 40 years old, about ni sa iyang papa, no? Unang pangutana ni Mitis, among papa nagpa-check up ug ang sa doktor tungod sa pagsigi ug sakit sa iyang likod. O ang result sa X-ray interpretation kay pneumonia, right lobe. Delikado ba ni? Depende sa klase sa pneumonia ug extend sa inonta damage, no? Ining pneumonia manggod ang pasabot ani ang air sacs sa kuan atong baga na sudlan og fluid, no? Either viral, bacterial or fungal pneumonia. Naani siya inonta mga tambal. So, labi na gyud sa mga bata, pero sa imo man papa, ang resistance, tolerance manggod sa mga dagko dili pareha sa mga bata. Pero sa papa nimo, kinanglan ni siyang matambalan, no? I-determine lang kung bacterial, viral or fungal pneumonia. Of course, you have to give analgesic para sa sakit siyang likod, o kung kuan ni siya nahilantan, tagaan nimo siya antipyretic para sa hilanat. Sa mga inonta komplikasyon aning pneumonia is mo lower ang resistance, dali siya mo prone to develop other respiratory problem like emphysema, no? Or effusion. Kaning effusion, naay fluid sa surrounding sa baga. Ngunang diha sa ospital, amo ning tauran og tubo sa kilid, nakita ninimo nga ay mag-agas nga tubig sa kilid sa ospital, na receptacle di sa ubos, itawag na namog thoracentesis, no? Usa pa nga komplikasyon sa pneumonia ug di matambalan og dali is simbakolag maka-develop og kag pulmonary tuberculosis kay mo lower man imong resistance ug other forms of respiratory problem. Kinahanglan gani siya matanaw og sa ka pulmonologist, matagaan og tambal depende kung bacterial, viral or fungal pneumonia. Kaduhang pangutana, ngano kahang nagka-pneumonia man si papa? Tungod ba ni kay nag-ubo-ubo ra siya sa balay gikan gipaningot, naghubo-hubo ra siya sa balay gikan gipaningot, o sa iya rasab ning pagpanabako sa una kay ang tabako baya iyang ilikit sa papel o daan nga newspaper, makadaot ba na ug sige sab siyang inom bino, kulapo ug tanduay. Ang grabe dinig brand ay si Manong, no? Kulapo ug tanduay. Mura na si brand og si Pitoy. Yes, naay kuan ning manabako ug mainom, ma-lower may imong resistance ug kung daghan lang ka og alcohol sa imong lawas, you are more prone to develop central and peripheral polyneuritis kay ma-depleted mang imong vitamin B complex kining B1 or thiamine. Kunya kini manabako ka, kinahanglan ni siya og malimit or maundang. Ako discourage ko ani kay di ba ko nabako, i-discourage ko nako. Sa sigarilyo na ate makuha nga mga nicotine, tar, kanang carbon monoxide, pero sa mga lumboy or mga tabako, naara gyapon ganay carbon monoxide o kanang mga chemical substances nga detrimental sa health. I do not know kung pila na edad sa imong papa Mitis, no? Pero mas maigi tag muhunong na siya og panabako, ug kung mainom mo siya kulapo o tanduay, limit lang, no? Regards day ni Bob Trinidad, no? Kinumdom na sino kung Bob Trinidad ani may nga mga istoryahan na to, no? So delikado ni siya kung dili matagan og inunta pagtagad sa labing madaling panahon. Sunod nga pangutana, nganong kahang magka-pneumonia siya kay mao lagi na mo lower ang resistance. Nya kini magong kagaw, di lang kun nimo na may balan kung mutapot ni nimo environmental, labi na pug naapoy mga tawo ngay kay kasugat, aning problema ha, no? Kasagaran man gud sa mga respiratory problem airborne, meaning mada sa water droplets nga naa sa nag-ubo or nag-atsing sa tao nga naani-ani, no? Mo lower. I'm talking more on sa PTB nga related sa pneumonia kay maor man ni sila og presentasyon naa sa baga. Sunod nga pangutana, may tulo katambal nga giresita ang doktor alang kang papa, Silicoxib, okay, Cefixime ug Doloneurobion. So para sa sakit, antibiotic ug
og vitamins nang giresita sa imong papa. Nindot na yung mga tambala, mga mahalon man ganini, mga mahalon man ganini mitis, no? Mga mahalon ni mga tambala, no? Paningon ang papa, dili man kuno epektibo. Wala pa lang good ni effect niya. Hinanglan nga ilisan ang tambal, no? Dili tingal ilisan, maybe you kining increase the dose. Uga maybe ang mauligi ang dose, ang milligram naman po'y 250 ra na 500 nya ang frequency sa pagtake nya kinanglan nya ang nutritional status sa papa nimo kinang nindot na maayos ang panglawas kadi siya dali maluya. I mean physical health niya kay ang resistance magod sa usa ka tawo sa mga sakit magdepende man pod sa iyang physical conditioning, no? Kung daot siya siyempre dali ra pod siya mantakdan sa kining silikoxib, sifixim ug dulo neurobion mga nindot na may mga tambala pindira sa dosage. Ay pag-expect nga everything will be okay pagka the following day. It will take time, 1 week or 2 weeks before mamatay ng kagaw dia, no? Ang viral pneumonia mawara na siya on its own sa guway tambal. But of course, you have to give analgesic and antipyretic para dili sa maluyan. You have to hydrate the patient by giving fluids, oral fluids, no? Ikaw pa tong pangutana, kung dili maulian na akong papa ining mga tambala, nanglan man namo siyang ipa-admit sa hospital kay nagniwang naman good akong papa og dili ganahang mukaon. Well, nga ako'y kasugyot lang, dili ko mingon nga naa, but you have to rule out pulmonary tuberculosis, no? Pulmonary tuberculosis. Basin og naa imong papa ani dili lang pneumonia. Sa may paagi sa pag-determine naa siya pulmonary tuberculosis, akong gituhuan lang is through sputum exam o chest x-ray. Kung pananglitan ganing naa siya pulmonary tuberculosis which is closely related to pneumonia, diya sa atong mga health center na isoniazid, rifampicin, itambutol o pyrazinamide. Akong balikon, isoniazid, itambutol, rifampicin o pyrazinamide. Mo na quadruple drug therapy sa pulmonary tuberculosis. Pananglitan og naa siya. Sa una, I do not know now kung naa pa ba gihapon, pero sa una panghatag naman sa mga health center. Kung pure pneumonia, antibiotic ang iyang ikuan kung bacterial. Kung viral or fungal, nate antifungal o viral, pwede rag kuan lang, symptomatic treatment. Ikalimaw katapos ang pangutana, napahilot na sab namo si papa kay nagtuuming nabunot pahumot lang. Panuhot lang. Panuhot ng mga muscle problem. Paningon man manghihilot nga arthritis kuno ni. Kung may grisita siyang ang manghihilot na tambal, angay kaha ni namong paliton. Well, doktor mong ko kuan kining mitis, no? Ingon ang manghihilot nga arthritis sa iya sa nang diagnosis, no? Pero unsa may mga tilimad doon sa arthritis, depende kung unsa rheumatoid arthritis, gouty arthritis, or batibag na ay mga sprain or fracture ng dapita or muscle spasm lang, depende na sa diagnosis, no? So asa ba ka nagpuyo? Nairaman ka sa Cebu, no? So duol kuno ka og kining hospital. Naatay mga tambal sa arthritis daghan, no? Daghantag mga tambal sa arthritis, mga kung taas ang iyang uric acid, posible nga gouty arthritis, ug naay mga history diha nga na dapiko, na lisa, atay mga kuan ana, mga orthopedic nga mga doctors nga mo angay mo atiman ni ana. Kung naggiresitahan, muresita na din ning mga mananambal karon, no? Nabagbuga na sila isto number kuan lisensya. I do not know, ha? Basta na ako'y mananambal nga nailhan nga muhatag og chlorpromazine. Ibuong bitaw ko, ako'y pasyente. Iko kasi may naghatag nimong chlorpromazine. Chlorpromazine is one of the old or traditional nga antipsychotic medication. Sa gihatag mo di sa mananambal dok dito sa among lugar. Kukuyawa mananambal, no? Kaya naa naman din sila po yung mga pamaagi parehag mga doktor, no? Well, anyway, democratic country man ta, pero ang ako ika-comment na wa nagyud ko mo sa moduol gyud ka og lisensyado nga doktor, no? Kay kami dugay kay gumi eskwelahan og training sa ospital ug unsa may panghatag ang mga tambal sa among mga pasyente. Alright, so nakasabot ka song speaker nimo mitis diha sa Bohol o niya naman sa Cebu City ug ngadto sa libuan millions nga naminaw sa tong programa kini ang akong suliran. Once again ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much. Taas kita grado sa atong lugar sa inyong makanunayong pagpatronay sa atong mga RMN program. Assalamualaikum sa atong mga beloved brothers and sisters nga mga Muslim all over the world. So once again, salamat, hasta la vista, bye-bye! RMN Drama presents Handu Manan So Ka
Ano pa da sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong tatampo nagdasangan nga Norin. Makigbuwag na ko nimo. Norin. Nagtuo kang wa ko mahibaw sa imong pagbinuang nako, Joey. Gipaabot ra nako nga musulti ka nako sa tinuod ug mag-usab ka. Pero murag tan-aw nako nimo wa man kay plano. Maong magbuwag ta. Okay, fine. Mayroon sad kay kira kigbuwag nako. Aron dili alisod para nako. Unsa? Mayo pag makichat-chat ko din lain. Malingaw pa ko. Da, di lang ta palabig seryoso aning butang. Kaya basig binuangan na sa niya ta. Oh, uy, namay ni chat. Robert yung pangan. Kuyog ta, ako'y palitan sa mall. Sige ba? Wow, milagro, ditsug-sugod. Sige, i-chat na ko ang time o ang place kung asa ta mag-abot ha. Okay, Day. Ha? Dili ka mudungan ako uli? Una na lang. Asa pa man di ka? Gabiin naman. Na ako'y ka-meet up. Wow, ha? Bago pa lang gani mo nagbuwag ni Joey, naana din kay ka-meet up? Malamang! Ay, lisod po kayo, mauyan to na kong tawhana nga, wa man to'y ayo. Pasag din na lang kugkugod. Basin pa daig mo na ni akong forever, di ba? Okay, fine. Good luck. Nurin? Ikaw si Robert? Oh, ako. Kagwapa man din ni mos personal, oy. Aha. Thank you. Panya, asa man taron? Ikaw, asa man ta? Sure ka? Basta sure ka na, ha? Ako ang imong gipangutana. O, lagi. Check-in ta. Onsa? First time pagkali na tong kita, makig-check-in dayon ka? Kabastos ka mo. Oh, Nurin, alagkos ka ng tingog. Tungod kay bastos ka? Ako pa ni mo na may pagmupauli ka. Unsa? Papaulion ko nimo? Bago pa ko labot din eh. Wa ko'y labot. Kung gusto ka, laag og imo. Ayaw kong sa muka. Bye, manyak. Ha? Nurin. Mauna, diha. Ay, dawato na lang gitingalin ako nga wa ko'y swerte ani mga lalaki. Kung dili to odway ayo, manyak sad. Pero magkatawa ko, ha? Grabe kit yung guts, no? Nga nangayo din siya ng butanga, bisag unang higayon palang ganit ninyo nga nagkita mo. Mulang? I-chat ang kraho ay. Noreen, sorry na. Abi manggod na ako nga parehas ka sa ubang mga babae. Pasayloan ako, please. Pahala ko rin diha. Isin rin giti ka. Aw, mas maayo gid ganit tingalig, i-block na lang giti kabi. Ay, Norin, nausaban ka nga nuwa pa magkamag-ilis diha. Nga naman day ma, asa man day ta? Ato tasbay ni Ate Jordan mo. Nang-invite man to. Katubang border na to dinhi sa una nga bayot. Bag-o naman ang iyang bahay ron. Unya ni pa-blessing sila ron. Paadtuon ta. Mao ba ma? Ay, salamat. Nakaanhigod mo. Hi, Nong. Uy, kadako na ni mo Norin. Uy, parison mo sa akong pag-umangkon. Ha? Naadi kay pag-umangkon? Oti, oy. Ay, asa man? Ay, tuwara ay. Mao pag-abot ay, bago pang abot. Siya? No. Pasensya. Nalangay. Ay, okay na dong. Ay, ila-ila mo sa anak sa akong landlady sa una, nga nangabang pa ko. Si Nurin. Nurin? Ikaw? Ay, managkaila mo? Ay, kaila kaayo. Abi mo gani mo ati dyan. Kining
Tito, mag-istorya sa Miss Gawas, ha? Okay ra? Kini ma'am, sorry gig kayo, ha? Mag-istorya lang ko ni Lorin sa Gawas. Ako sa nisang dalon sa Gawas. Unsa ba? Ganang gidaman ko ni mo dinis Gawas. Imo paging gitabunan akong baba. Mahadlo ka mo sumbong ko nga nanghagad kag check-in ako. Hindi mo lagi ng mauta. Sige ron. Pagdarog balik ka to. Kisanta ka. Unsa? Ikaw ba? Pasultihas ako. Sayop kasi mong gituan ako. Nga, gitistingan naman tika ba? Unsa? Oh, gitistingan naman tika, oy. Gitistingan tara ka. Pila naman gud ka mga babae nga ako nga gitry og meet up ko. O karaghanan sa mga babae nga ako nga gi-meet up, magpagamit gid sila. Unya ikaw man, magpabayad. Ha? Oh, mauna. O dili man sa ingon nga pagpang-judge, no? Pero kadaghanan sa mga babae karon, mga nindot kay muda silang kauglingon. Magtuutang tarong pero di ay manggamitay. Bas, dili ko ingon ana. O gani nga mga hiko pa sa ilo nimo. Pero di magikamutuon ako. Unsaon ako pagkahibaw nga tinuod nang imong gisulti nako. Nga dili ka ingon ana. Sige ko na be. Hatagi ko lain chance. Okay? Ila-ilahaw anak ko before ka mo judge nako. So, unsa na may status ninyo rin ni Robert? Getting to know stage. Mag-ampo ko nga unta, kamo na lang gyud. Aron sad mapahimutang na ka. Day. Wa na ka magkabata, no? Og labi nang wa na nagkabata sila sa magpapa nimo. Unya, nag-inusara rabi ka nilang anak. I know, wa ka nila gi-pressure, pero one thing is for sure, deep inside, gusto sila makakita nimo nga masettle na ka. Day. Norin, taod-taod saan ko napaabot nimo. Unsa man, wapagyapo ko chance nimo. Ang tinuod, Robert. Gisugot ati ka. Sure ka? Oh, lagi. Tarong ba? Kita na. Yes! Sada ko, Norin, panggaon ug mahalon ti ka. Robert. Ma, si Norin, uyab na ako. Unsa? Hi, tita. Nice to meet you. Oh, di ba miingon ko nimo? Nga wa kay laing uyabon, di si Jasmine lang? Oh, ma, unsa ba? Ha, pasensya ka na, day. Pero karon pa lang, ingnon ta ka. Ingnon ta kang gaan nga wa ko'y gusto nimo. Ma. Sorry, Norin. Sorry sa neta po. Kinsa man tayo Jasmine. Oh, malang babae ang gusto nila para nako. Anak na siya sa among family friend. Onya, unsaon man nga wa man sila gusto nako para nimo. Dili sila makabuot nako, Norin. Ikaw ang akong mahal. O kung makatigom nako, ikaw ang akong pagkaslan. Robert. First time in my life nga naagi lalaki nga giunungan gyud kustanan. O gimahal kong tinuoray. Pero mausad lagi. Dili pod uyon iyang pamilya nako. Pero bisan pa man, ako pagihapon ang gipili ni Robert. Og nang hinaot mi nga puhon, makadawat ra iyang pamilya nako. Ilabi na kay may umaabot naming anak. Dili magud mi gusto nga magpakasal, nga bugat sa ilang buot. Dini na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Mao ka mga higala agi ni Nurin nga taga Cebu City. Uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga regulahan. Sometimes I run all the time. Ang mong kaagi gibuhatan no doha sa radyo ni Jelly Haka o gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusab mga higala o mga sukin ti paminaw kinasingkasing kong gidapit sa papala sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni Ining Tulumanamon
Handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.